Ma? Ma? B, muuli na lang siguro ko sa mua. Ayaw, Bi. Magtanan na ta. Uy, jaga-jaga ka diya, B, uy. Ay, maulaw ko sa imong mama, uy. Proud ko, Bi, na nauyab di ka. Eh, baka na, B. Ulo ko. Bi, pailaila tika sa akong mama. Ay, ano ako man, jud. Alangan, magtanan man ta. Ma? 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 Na ako'y bisita, Ma? Kinsa man na? Ma, akong uyab, Ma. Hi, Ma. Ay kog tawagag mama. Wala, B, nasuko, B. Sagdi lang na, Bi. Basig dili ko welcome sa inyong balay, B. Ma, respeto akong uyab, ah. Chow! Kano sa pa man ka nag-adik-adik? Ma, palangga kay ko ni. Ah, mayong hapon, tita. Ayaw pag tita-tita, parehas ra tag edad. Ah, senior high pagod ko, tita. Ma, i-welcome akong uyab, ah. Naunsa man ka, Chow? Gipa-eskwela ta ka, nangita ra kag adik. Hala, grabe siya. Ma, adik na pud kay ko, Ma. Adik ko siya. Palayasa na, Chow. Grabe po na imong mama, B, uy. Di siya ganahag gwapa. Limpyo kaayo ang pangalan sa tuang pamilya. Imo lang hugaw-hugawan. B, muuli na lang siguro ko sa mua, B. Ma, diri na ko siya papuyon. Dili na nimo pahawaon. Mga anak! Unsay problema, Ma? Ang inyong manghod nagdala-dala og adik. Gipa-eskwela og tarong nagbisyo-bisyo man hinuon. Grabe sa imong mama, B, uy. Ay lang na pansin na, Bi. Hoy, day! Awa dire. Paihaw ka! Isugan ninyong mga iro, B, uy. Mulayas ka o paana ka? Hawa na lang, day. B, pagtanggol ko, B. Ya, ay mo baka pila-pila? Naunsa may bataan ni uyab-uyab magtigulang. Ciao, sinsya na, ciao. Kuha ang mawer! B! Nagdalag mawer, B! Dagat! Kana nak, bukura nak. Dagan! Hoy, ako mawer!